Subalik na pud ta mga higala no. Kumusta mga katol? O welcome na sad no sa lain na sad nga hugna sa kalingawan dila sa tong channel no. So, kumusta? Adlong Domingo karon mga higala no, maguban-uban gihapon tataman karong hapon. So karon diata sa maya harianong panimalay diri sa atong igagaw no. So ang tay mahimo karon no. Puyo-puyo lang tagamay din magwara-wara no. Vlog gamay. Atong kauban day karon si Inday. Salamat mga ka. Kato siya sa. Makita din. Bayabas. Oh, kita. Ang bayabas. Di kay kita. Ang bayabas. Ablisa ng dali. Ga abli na. Sa may problema. Kaya ka. Ha? Kasabi ka naman ng urang mga mata. So kanang mupalit mamaligya ko na siya kanang kuan nang bayabas. Baligya sa bayabas. Kita na yung bayabas. Kaya ako ra Mama. So kani bayabas Kita. nay humok na poy gahi. Reject na reject. Nay uban reject. Tuwa di ba? Wala kita. Humok kayo? Idol. Kanang ko. Nagata na. Gahi. Nay gahi poy. Pero humok ng uban. Mo ganing hugiwat-wat ning mama. Dai may bisita karon diri nimo ani siyang hinabion kay usa ni siya sa mga nagduma no sa may kalibutan. Okay, kanang usay pangalan mo. Tikyo nga junior ren. Nga otsohe. Oh nya. Anang pila edad nimo ron? Na kon pa gani 20 city pa man. Ay, City ra kada. O niya karong sunod. Kanang Miyerkules nga Lunes na bitaw ugma. Miyerkules na, ugma Miyerkules na. Pod maabot. Mo nang simanaha. Mautso na pod. That's Ma 28. Ma 28 pohon. Kay 20 city sunod 28. Kana. Nya, sa tawagan nay kanang Ma na isa magakapuyo ron. Dagot sa amohan lapu-lapu ke. Na iya buha. Na agad daghan kayo. Lami pamanggapon ng tiguang na. Gago! Tag life. Kau ano kinang nadunggo ng gani si Lul. Yang gitrabaho dito sa ilang bay. Nanilhig niya iyar kong gitaw kay wanay bana. Asus aga karero mo ganihong paara ni rehong gipagawa sara. Ba iidre dai. Oh. Ya dito ra siya ha. Para lumiam mo gyapon. Rated SPG. Ubarog man. Skandal man mo ha. Di ba na vlog? So, man may lingaw no. Magwarawara na lang may diris kadalana no. Daga po sa. Mangita mig kaka ko no. Kani kaka ni. Hindi man ni kakao purma. Kamil ni. Kani ato na kita. Kamil ni. Tabaytan dito. Darag pambog dia kay nagtakilid pa dong are. Kinuha ana. Ngari jug. Ingani jug baho nang mangitag kaka no. Buong tayo ni ilo ba. Yan uli kay magsigsimot-simot sa ko. Okay, palpak. Way kuha mga igala. Wa, minta na po taglain. Ang pantog basta delikado gumuto ng pantog bahon. Lelawid ah. Hello. Ngay kabuga akong ihi sa una. Sos, yan ko. Han. Putang ina bung bangat. Grabe po na yung ihi oy, mura man nagkuan. Way sud. Way sud ang nakita no. Way nakitaan day. Pasabot. So na, lakaw-lakaw lang gyapon ta ni. Tay mahimo ni. Makita ninyo diha sa unahan gamay dunay kabasakan no nga. Naabtan gid siya sa kainit sa panahon. So atong sination. Tadlok og day has no. Si Papa lumaban. Iya. Okay. Mana? Di anak kos basak. Mura po nang kita kakao ba.
Hoy! Sila, pero iniwan niya ako. Tatagkan na ng sirtris. Ang atol mo eh. Katol, manggod na ta? Tama ba daging mas, be? What's up mga katol? What's up mga katol? Nangatol na mi, no? Nangatol na mi. Apit po ko iro basta. Tulo ka buk iro nagdagandagan mga katol, no? Ha, murahag na og iro. Oh. Dagan na ba, day? Dagan Dagan na iro, ba, dagan? dagan. Day, dagan day, dagan day. Dagukod-gukod og nga iro. Diba yun? Upat na ka iro. La, duha ka iro ug duha ka iro. Duha ka brown nga iro. Duha ka brown. nga iro. Dagan nga po siya gukuron. Wala ko tugaw dagan iro eh. Call ko mo be. Okay, masarap pa. Okay. Gago! Pagtuglo na Sparkle. Oh, la. Nasipiat. guys. Ako. Di ka mao, di ka mao. Layer sa witik eh. Ah. Ang ni ka mao. So, maora to, no? Subscribe na lang. Mas lingaw. Bye.